DXDC Radyoman Report. Magpahigayon og river-wide evacuation drill ang Davao City Disaster Risk Reduction Management Office sunod sa simana. Matod ni CDRRMO Head Alfredo Baluran, ang river-wide evacuation drill himol sa matinapayog sa Barangay Talubong nga apilan sa ilang mga wasakop sa Barangay Responders and Rescue Team. Masutaon niya sa maong drill kung unsa nakahanas kung hitsas na skemalo ang ilang mga responders diya sa pagpatuman og evacuation sa ilang mga residente nga maygo sa baha, landslide ug kalamidad ug bansayon usab og tuduan sila sa epektibong sistema diya sa pagresponde kon pagluwas og pag-evacuate sa mga tawo nga matam-an sa kalamidad. Dugang ni Baluran ang river-wide evacuation drill kabahin kini sa dagkong mga aktibidad sa CDRRMO ni ining pagsaulog sa National Disaster Resilience Month diin ang tema kanong tuiga mao ang Bidang Pilipino Building a Strong Filipino Well-being Towards Disaster and Resilience. Gikan sa CDRRMO kasama mo sa balita og serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Joel Veray. Tatak RMN. Tatak RMN.